manan. So sa kaawit. Levitate. May adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tommy. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Not All Heroes Wear Capes. As a hero to me. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mauganing sa kalalaki nga taga Barili, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Tommy. Biyaan na ta ni mama niyo. Kita na lang duwa pa. Oo, nak. Pero, ayaw ka balaka. Isang kita na lang duha. Dili di ka pasagdan, nak. Buhato na ko ang tanan. Mudoble kayod ko sa paninda. Ug makahuman ka lang sa imong pag-eskwela. Congrats, nak! Ni-graduate na gid ka sa elementary. Thank you pa. Salamat kay wa gyud mo binuangi ang imong pag-eskwela. O gipakapinan pa gyud nimo. Honor student ka pa gyud. Opa, kay ganahan ko nga malipay ka. Nak, igo na nako nga makapasar ka. Wa na ko mangayo og taas nga grado. Makapahuman lang ko nimong eskwela, nak. Okay na kay na nako. Pero gusto man ko nga taas og grado pa para inigdako na ako pa. Nindot ko og trabaho. Gusto kong magdoktor pa. Ug kung ako na gani magtrabaho, gusto na ko nga mapahuway na ka pa. Atagan na lang kag kwarta. Salamat, anak, ha. Wa gyud nimo usiki ang tanan akong paningkamot para nimo. Okay, love, kay di ka pa. Kadali ras panahon, nak, no? High school graduate naman yun ka. Opa, dali ra kayo. Nak, pasensya na, ha? Hinay yun kayo ang kita ron. Palitan lang tikag, paborito ni mong quick nung, ha? Okay ra ni mo, ha? Maulang una na yung atong kanon. Okay ra kayo ba yoy? Lami kaya na? Sige. Tana dong, magpalit una taon niya, dadon na to sa bahay. Kay may importante sa kong isulti ni mo, nak. Sige, tana pa. Excited ako mukha og quick. Lami, oy. Ay, ikaw pa. Di ka mukhaon? Dili na, nak. Busog pa ko. Imo lang na. Utda na tanan. Busog pa ka? Wa man kay kaon sa ganinang buntag. Ay, ayaw na kong huna-huna, agod. Tiwas na diha, ha? Mabusog ra kong magtanaw ni mo nga nagkaon. Busog ka na ako. Pa, sa ganitong imong isulti na ako?
Nak. Ay, nahibaw ka magdugon. Unsa tag kalisod. Gusto kong paiskwilahon di ka college. Pero, wa ko'y igong kwarta, anak. Maong nakadecide ko nga ato lang una ning iprindaang titulo ining yuta ni mama nimo. Kinsa man siya itong prindahan ni pa? Amigo sa suki na ko nga tigpalitan sa akong taho, nak. Nagkaistorya naman mi o nagkasabot naman mi. Sige lang pa. Eskwela lang yung kong tarong pa. Para di mawa na to ning yuta ni mama. Maon lang ni kabili ni mama. Di pwede nga mawa ni natong yuta ah. Oh, maayo hinuon kay makaskwela gid kag college bro Tom. Lagi say. Luoy kay akong papa oy. Gibuhat gid taon niyan tanan para nako. Swerte kay kasi mong amahan bro. Ako ande ba? Asa man kami eskwela? Ako ato ko syudad. Kuyog ta. Pwede ra mag-adto ka puyo sa akong boarding house ba? Mas maayo manggugkuno dito kay maka-extra ta ba kung gusto tang mag-working student. Aun sa man? Okay ka? Unsa di ganahan nimong kuhaong kurso di ay? Unsa niyan? Ay, unsa man na, anak? Basta pa. Bahay nas computer pa. Maupadong. Dili ba na mahal? Pasensya na ka, ha? Huwag yun ko'y alam mag-ana, dong. Di naman siguro pa. Doktor biya gid unta akong gusto nya saon man, di man ta maka-afford ana pa. Mang IT na lang oy. Ug adto ko eskwela sa syudad pa. Sige, nak. Basin pa di matuma di mo ang imong pangandoy kung adto ka dito. Panawag lang kung may kinahanglanon ka, ha? Opa, salamat kayo. Wow, kanindot din syudad, no? Oo, uy. Mao bitawng ganahan kay kung anhi mo eskwela? Kay bibo kayo? Excited na kong musud sa klase. Okay, class. Since first day man ninyo karon, gusto ko nga mag-ila-ila lang una mo sa inyong mga classmates. I'll give you time nga makigtapik nila. Ma'am, may I come in? Wala, I'm so sorry I'm late. kagwapa niya. Hi. Why nag-leave ko din eh? Can I sit beside you? Sure. Sige. Kalain eh. Gikulbaan mo kong kalit. Bay, gusto di pangalan mo? Tami? Oo. Tawag si Romil, bay. Rumil. Ano to klase ba? Saban? Mukoy ka na mo? Ha? Asa man? Inom to. Unsa? Come on. Join us. Boring ang life kung wa inom-inom. Tana. Imo na. Nagayar ko. Mo. Mauli na ko bay. Nalipong nung bay. Dagan na sa kay miss ko lang akong amiga o. Gipangita na siguro ko. Di pa ba ako suwito diri? Ika-block likod. Yatol ka na mo, pwede ka masaag. Bitaw. Naglima na. Pwede siya, oy. Ikaw ba? Pagmasa na ko na yung cellphone? Bibi. Ako'y pang. Sige, Tanak. pero inig kahurot aning atong giinom ha. Muli na gyud ko ha. Sakit sa kong
Okay. Sakit kina imong kay hubog man kay kagabi eh. Hala. Giunsam na uli din eh. Gihatod kasi mo mga kauban. Ha? Bro, kung may problema mag-inom ka ba? Pero ayaw kalimot kung unsa imong tumong ano naa ka din syudad. Ay kabala ka, Say. Di na ako pasagdan ako pag-eskwela. Nalingaw lang ko sa akong mga kauban gahapon. Ilabi na ni Eugene. Eugene? Classmate ako. O cool kay siya. Gani. Gusto kong manguyab niya. Okay. Ha? Ingon man ka nga ganahan ka na ako. O gusto kang manguyab na ako. So, okay akong gitubag. Gisugot na tika. Kita na. Oh. Uy bro, naunsa naman taon ka uy? Sukad nga nagkauyab mong Eugene no? Sige na lang kaglaag. Sige na lang kag inom-inom. Kanang igasto ni mas inom, imo pala ng tigomon. Di ka maluoy sa imong papa nga, naningkamot nga mahatag tanan nimo panginahanglan. Sabayan ni mo sa baasa ni mo mura magaginahan. Nausab na gyud katami. Di ba kayo naana sa una? Mausap ang ginang tao. Mas may pagpahawa lang ko din para di na ko kahasol ni mo. Unsa? Salamat kaya nga imo kong gipapuyo din ha. No problem. Actually, ang akong mama mo ay nagbayad sa akong abang dinis boarding house. Pero, ang problema, wala ko'y kwarta. Unya, nagsabot ra ba mi nilang Romel nga mag-inom? Asa mo kwarta ani, uy? Mangita kong paagi. Pa, sige na pa. Padadin ako din pa. Huwag nagigoy ikapalitong pagkaon din pa. Sige, nak. Mangita kong paagi, ha? Salamat kay pa ha. Bye. Jin, okay na? Wala na yung problema. Thank you, babe. Naano man din na, uy. Kung magkinahanglan tag kwarta, babe, ba? Paluoy-luoy lang dayon si imong papa, ha? Oh. Nausab naman katami? Di ba kayo naanak sa una? Murag sakto to da. Dili mayo nga magpada ako sa mga barkada nako. Ako istoryahan si Eugene nga magtarong mi sa pag-eskwela. Da! Ang importante nga makapasar, uy. Saan yung pagpasara na kung di ka magtarong? Abi mo, Tommy, no? Boring kay kado. Kung mauna mong gusto, hala sige. Magbuwag ta, uy. Huwag pag-focus mo pag-eskwela. Eugene! Sorry kay Isay. O nagi ko ilaing kaduulan. Magpabaga na lang gyud ko. Bisag dahi ubos ko nimo pero di man sa di ka maagwanta. O sige. Musugot ko nga ari na ka mo puyog balik. Basta siguro alang gyud nga magtarong na kasi mong pag-eskwela. Oh bro, magtarong na ko. Congrats, bro! Graduate agad ka! Salamat. Balag vocational, basta nakagraduate. Ug ikaw sa phone after 2 years kay 4 years sa mga kurso nga imong gikuha. Oo. Dati ko'y kaila ba nga pwedeng makapasod ni mo na yung trabaho. O saman, dawato ni mo? Nangita man silang IT. Oh sige. Ay, hapit ako mag-usa ka tuig din sa akong gitrabuhan.
Taod-taod naman nga, wa na may makaistorya ni Papa. Wa masyad siya manawag. Huwag na-busy ako sa akong trabaho da. Gusto. Mapauli ko sa probinsya. Surprisahon ako sa Papa. Wa naman ay magpuyo yung Papa, boss. Ha? Saan naman di siya puyo, day? Abot, basta permi na ko siya makita nga mag-standby doon sa menteryo. Unsa? Pa, naaram day ka din eh. Nag-unsa man ka din sa menteryo pa. Naapagig ka din sa lubnganan ni Mama. Dong, tami, wa naman tayo bay. Unsa? Ang yuta ni Mama di mo, wa na nako makuha og balik, nak. Wa na mako ikabayad. Pasensya na dong ha. Napuno na masagod ko sa utang. Para na ako'y mapadani mo. O pagkahibaw na ko nga nakagraduate na ka, nahiluna na ko. Dire na ko magkatulganan tupad sa lubong ni Mama ni mo. Para ko mawa na ko. Naara ko siyang kilid. Pa, ay nago pagsulti anak god. Sorry kay pa, sa ilo ako. Nga napasagdan ti ka. Wa ti ka mahatagig ba yung kinabuhi? Dili ni mo obligasyon nga hatagan ko maayong kinabuhi, no? Pero obligasyon na mong mga ginikanan nga buhion ka mo. Pa, mubawi ko pa. Buhaton ako ang tanan nga makabawi ko nimo. Magkuyog ta sa syudad pa. Adto na tapuyo. Uban ako para mun. He doesn't fight crime or wear a cape, but every time I... Grabe nga akong konsensya atong higayuna. Naluoy kay ko sa akong amahan. Og niuban siya nako sa syudad. Og wa na ginako siya patrabaho apa. Sa mga naminaw karon, panggaan ninyo inyong mga ginikanan. Kay sila mao'y tao nga andam nga mupasaylo ug muhatag ug way katapusang pagpangga. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMA.